No, part 3 ni atong theme is Lord's Prayer, and then atong tutukan og mayo ang katungyang gisulti nga Hallowed be thy name. Usbon ako, Hallowed be thy name. Okay, palag kong basa sa inyong Bible, Luke chapter 11 verse 2. Luke chapter 11 verse 2. O siya miingon kanila, sa inyong pag-ampo, ingon ninyo. Si Jesus miingon kanila, kung mag-ampo ka mo inya, amahan, bako kita ang balaan ng ngalan, maghari ka unta ka na mo, ihatag ka na mo ang balakatlo, ang pagkawro ng amin itinahin ang mga. Kung masayuha kami sa amin mga sala, kaya nagpasayro kami sa tanan, kaya nagsala, kala mo. O kayo kami itusyan sa pagsunay. Miingon si Jesus sa iyang mga pinunan, kanang may kita kanilyo ang ato sa balay sa mga kaisala, sa tungang gabi, umiingon kaniya, Bay, Dialang tutob. So, balik ko ha, Luke chapter 2, ang iyang disciple nagpatudlo siya ang pag-ampo. Niingon siya, Lord, teach us how to pray. Nakita sa mga disciples nga ang sekreto sa lifestyle ni Jesus, sekreto sa iyang pamaagi siyang kinabuhi is nas prayer. So, karon pag nakita nila, niingon sila, Lord, teach us how to pray. So, unang sekreto ang gitudlo ni Jesus kini, dili ni siya pag-ampo nga kinahanglan, balik-baliko ni mo, kung dili pattern ni siya, unsao ni mo pag-ampo. Now, unang sekreto ang gisulti ni Jesus sa ilaha is Our Father. Meaning to say, ang Dios nga imong gitawag, imuhang amahan. You have to remember that one, and you have to understand that God is your Father. Kung gusto kag tubag sa pag-ampo. Now, ako na na-share sa inyo ha, dili pud tanang nagtawag sa Dios nga amahan hamtong. Kay naay duha ka klaseng bata, ang mature o ang immature. Ang immature, they cannot access the things that those people nga niabot nag stage of maturity. Kung bata ka, ang imo ra pong ma-access ang kana ra pong para sa imuha. Kung mature ka, ang imong ma-access, you will be able to inherit all things nga napanunod ni Jesus. So balikon ako. Pag muingon kag Our Father, it signifies that God is your unsa man origin. Mo'y imong gigikanan. Ikaduha is naakay relationship niya. Ngano man? Di man ka maka-experience og answered prayer kung wala kay relationship sa iya. Okay? Dili ka maka-experience og answered prayer kung wala kay relationship sa iya. Now, unsay unang gisultin Jesus? Our Father. Ikaduha, which art in heaven. Giklaro gyud kay namay daghang amahan. Namay daghang amahan nga wala sa langit. Mao nang miingos Jesus Christ, ingon na niyo ninyo pag-ampo ha, Our Father which art in heaven. Our Father which art in heaven. Nganong gi-specify man gyud niya nga amahan namo nga naa sa langit. Ngano man? So may pasabot ana. John chapter 8, kung inyo nang tun-an og mind, John chapter 8, diyan inyo makit-an nga niingos Jesus, nganong inyo man kong giaway? Ingnan niya mga Hudiyo ba? Nganong inyo man kong giaway? Kung si Abraham pa ang inyong amahan, di ko ninyo awayon. Ana siya. Sa dili, kaya ang Diyos, imo mong giklaim ang Diyos, imo kuman, o kami po, anak pa po sa Diyos. Anak tong mga kuan, anak tong mga, anak pa po sa Diyos, kaya ang Diyos, amo mampong amahan. Ngo imo nang tunan the whole chapter 8 town, sige ingon Jesus Christ, kung ang Diyos pa'y inyong amahan, masabtan ta ko ninyo, o di ta ko ninyo awayon. Kung ang Diyos pa'y inyong amahan, nakasabot unta, nagbuhat unta mo sa gibuhat ni Abraham. Oh? Nagbuhat unta mo sa gibuhat ni Abraham, unya ako, inyo po kong masamtan, o di ko ninyo i-accuse. Pero kay lahi man ang inyong amahan, mauman ang panuway, John chapter 8, verse 44, amunang di, yud ko ninyo dawaton.
Mo na diri Jesus, ningus Jesus. Our Father which art in heaven. Specify giniya, nas langit. Now talking about heaven also, sa ako nang i-share sa inyo ha, na ito Luke stages sa prayer. Three stages of prayer. Ang usa, para sa mga beginner, ang ikaduha, para sa intermediate, ang ikatulo, para sa advanced. Three levels of prayer. So, in other words, ako po na siyang gidefine the three levels of heaven. First heaven, second heaven, third heaven. Ang first heaven, mo'y ma-access sa mga beginner or bagong Christian. Second thing is, mutubo ka spiritually, ang imong ma-access ang second level. Okay, unsa man ang first level, unsa man ang second level, unsa man ang third level, Brad. Ang first level is asking and receiving. Okay. Unsa man ang second level, kung first level na siya, Brad, or pastor, unsa man ang second level? Ang second level is mao ang seeking and finding. Ang third level po, pastor, nga prayer. Unsa man ang third level nga prayer? Ang third level of prayer is mao tong manukto ka, knocking and it shall be open. You have to knock and it shall be open. Sa ako nang gikaingon, sa akong previous na ko nga pag-share sa inyo ha, nga naay mga problema nga masulbad pinaagig pangayo. Na apoy mga problema nga dili na masulbad o pinaagig pangayo. Masulbad pinaagig pangita. Na apoy mga problema nga di na masulbad pinaagig pangayo, di na pud masulbad pinaagig pangita, kun dili masulbad pinaagi sa pagpanukto. Sa ako nang gikaingon, daghan sa mga Christians wala maka-experience sa first level of prayer. Okay, asa man yung first level of prayer, makita na to, pastor. Kanang asking and receiving, seeking and finding, knocking and it shall be open. Asa man ang makita? Matthew chapter 7, verse 7. Kung sa isultis, Matthew chapter 7, verse 7, ask and you shall receive. Seek and you shall find, knock and it shall be open unto you. Kung sa pasabutan as Bisaya, ang binisaya anak, mauni. Pangayo, kaharon ikaw tagaan. Pangita, aron ikaw makakita. Panuktok, aron ikaw pag-aablihan. Pag-abot sa verse 8, sa tanang nangayo, tagaan. Sa tanang nangita, makakita. Sa tanang manuktok, ablihan. Pag-abot sa verse 11, kung sa isulti nito, nga ang atong Heavenly Father, palikog basa sa verse 11, ragod, verse 11, Matthew chapter 7, verse 11. Aspasan lang na to, ha? Verse 11, Bud Albert? Chapter 7, verse 11. Or di ba, Sister Sonia? Usa kung tamu nga madautan mahibalo mo matag sa mga maayong basa sa inyong mga anak, dili ba nabipang inyong amahan nga nakakuha sa langit magahatag og mga maayong butang ni atong mga nagapangayo kaniya. Magahatag og mga maayong butang sa nangayo kaniya. Now sa ako nang gikaingon sa last na kong preach, last na kong sharing sa inyo ha, lahi ang saad, lahi ang balaod. Pag saad, paabuto nimo para matuman. Pag balaod gani, the moment imo nang tumanon, binipisyo ritso. Okay? Imo ganin tumanon na binipisyo ritso. So pakon ganin na nimo, litik ritso sa dunggan ang imo madawat. Litkan ka na yun. Oh. Unsa may balaod para maabot ka ibabaw sa lubi. Ang balaod diha para maabot ka sa babaw sa lubi, balaod na balaod. Ang balaod para maabot ka ibabaw sa lubi, mukat-kat ka nga di ka mamuhi. Dili ba abtang 5 minutos maabot ka sa babaw? Nabay na involve nga saa diha? Wala. Balaod man na. So karon, pag-abot nimo sa babaw, pag-abot nimo sa tunga-tunga sa lubi,
Namuhi ka, akong pangutana. Gituman ni mo balaod, gisupak. So, so may naitabo ni mo, pagsupak ni mo balaod. Magpaabot pa ba ka, nga mubuto ka subos? Uy, dili na, uy. The moment pagsupak ni mo, buto yun ka. Kung sumay balaod sa dagat, ang balaod sa dagat, aw, di ka kamao mulang, uy. Lumos yun ka. Kung sumay balaod sa dan, ayaw labang kung naay sakyanan. Karon kay naligsan man ka. Panuway gyud. Uy, grabe. Uy, wala mo panuway ato oy. Nilabang ka nga naay sakyanan. Ay pasanginlim panuway, kay moingon ang panuway, grabe naman taw ninyo pagpamasangil sa ako. Uy, sobra na kayo. Sobra na kayo ninyo pagpamasangil. So lahi ang saad. Balikon ako, hindi sa tali sa, hindi sa tao, magpakatawa ha. Lahi ang saad, lahi ang balaod. Matthew 7, verse 7 and 8, balaod na. Wala gani mo ingon diha nga, sa tanang ni Simba kada Domingo, inigpangayo akong tubagon. Wa. Sa tanang nagbinuutan, inigpangayo niya akong tubagon. Sa tanang maayog kinaiya, unya mangayo sa ako ah, tubagon dahin ako, wala oy, wala requirement. Wala. Muna matingala ka nga, nga naman ni sila, uy na may mga simbahan nga, ngilat man kay sila kinaiya, pero datong lagi kay na sila ay, kibaw mo nga no, mga kayuan man na. Ya, kamo, waman mo'y pangayo, di man mo parehas ko ah, ano, wa mo'y pangayo, naliwat mo sa ako ah. Kay di man ko ka nga kayuan, di sad ko magpadungog-dungog, di man ko magpahibaw. Nga na ako'y panginahanglan. Pwede tistingin nila sa ubang simbahan, tistingin lang. Na agyoy ubang mga pastor nga kayuan. Dili ni pagsuway sa ubang mga pastoran, na yung ubang mga pastor nga kayuan kayo, magsigilag sulisit. Himo na hinoon madugay, tulisit. So nga nung waman ta magkapahimusan eh, kaya waman ta mangayo. Usbo na ko, wala na yung requirement niya ha, pangayo. Unsa imong pangayo ang material things. Pangayo material nga butang, anything related sa imong panginahanglan, tubago na sa Ginoo. Ingna ko baka ako, hindi baka tubago sa Ginoo. Pangayo. Tubago niya, wa man na magagad, mo bitaw ng kita sa usahay, condemn ka ita ba, di tama, magpanaha tag pangayo sa Ginoo nga naman, nagtuo mangug ka nga kinahanglan, magbuutan sa ka para tubagon sa Ginoo ang pabayad sa tuition sa imong anak, di ba na mao. Nagtuo mangug ka nga kinahanglan sa ka mo simbag kadaghan para tubagon ka sa Ginoo, dili na mao. Balaod na, dili na saad ha, pag balaod, tumanon, tuman, pag tuman ni mo anak, epekto na, wa man na requirement. Pinaka-basic na siya. Nga imong pag-experiences. Pero na yung mga butang imong pangayoon sa Ginoo, hindi na ihatag sa Dios sa imo ha. Tingala ka, bisag iunsa naman yun akong pangayo, wak mang yun. Ano man ni Heavenly Father, ano wak mang yun yung ihatag sa kuha. Kanang asking and receiving, mauna ang realm sa gasa. Uspon ako, ang first heaven, first stage of prayer, beginner's prayer or elementary kind of prayer, mauna siya ang realm or estado diin inigbangayo ka sa Dios. Yang ihatag sa imo ha, material nga butang. Kun ay mga butang di na masulbad diha, masulbad pinaagis pagpangita nimo sa Dios. Sa asking and receiving a realm, ang imong gidawat butang, gifts, gasa, gikan sa Dios kay you do not deserve. Gidawat na nimo tanan diha. Pero gusto ka nga masulbad pa ng problema nga naa nimo ron. Tan-aw nimo na libog na kagmay kun saon pagsulbad, masulbad na pinagi sa imong pagpangita sa Dios. Amen. Sulbad na sa imong pagpangita sa Dios. Karon kay imo naman siya na diskubrihan sa sud nimo revival ka, grabe nimo revival la, nag-revive ka, nadasig ka, unin dasig ka, nalumos na po kag problema, pagkalumos nimo problema, naglibog na po kag unsa kong pagsulbad, dili na masulbad ng problema ha, dili na po ka manuktok sportahan.
tuktukon yun na ni mong purtahana para musud ka diha. Kaya kung di ka musud ng purtahana, makitaan lang ka gihapon. Pero musud ka sa purtahan, nga mo si Kristo, di na ka makitaan kundili si Kristo na. So, si sekreto kitudlo ni Jesus, Our Father which art in heaven. Secret number one. Sekreto number one, Our Father which art in heaven. Our Father, kadua, which art in heaven. Ikatulo, hallowed be thy name. Balaan ang imong ngalan. Dimension yun niya, hallowed be thy name. The word hallowed, usbon ako ha. Hallowed be thy name. The word holy or hallowed in the Greek is the word hagiaso, meaning holy, consecrated, sanctified, dedicated, separated, or set apart for God. Okay? The word sanctified or set apart means separated to exist as the only one. When Jesus Christ said, hallowed be thy name, it meant that the name of God, His nature and character is set apart and one and only in the whole universe of universe. It cannot be found in no one else except God. It is exclusive and not shared with others, absolute, whole, and cannot be divided into parts, excluding or not admitting others. Hallowed means separated and holy. Lahig yun. Nganong ang Christianity ni spread mang yun, nga grabe kay istibok kalibutan. Pila na ka emperor na ngagi aning kalibutan na ang uban alintan, tanghingi kayo. Pero si Jesus, 3.5 years ra siya nag-ministry. Namatay pagit siya, pagidan og 33. Namatay siya, nabanhaw, balik sa langit. Ang iyang panahon sa kalibutan, 33.5 years. Ang tulog katuoy og tunga, mauray iyang gigahin sa ministry ani nga physical material realm. And yet, ang iyang kinabuhi, ang tudron, huwag yun malimti. Grabe, no? Kung saan mong ginaani-aniyangan, palihog sa kong ablis yung Bible. Matthew 14, no, John chapter 14. John 14:14. John 16:24. John 14:14 of John 16:24. Balik kong basa. Okay, 16:24 sa John. Hangtod karon kamo wala makapangayo og bisan unsa sa akong ngalan, pangayo kamo og makadawat kamo aron ang inyong kalipay mangipit. Sa English, palihog kong basa. If you ask in my name, John 14:14, unsa gisulti sa English? Okay, sa English ha, palihog ko basa bali. If ye shall ask anything in my name, I will do it. If you ask anything in my name, I will do it. Sa John chapter 16 verse 24, balik ko basa sa English record 24 stress niya. English lang. If he who have ye asked nothing in my name, ask and ye shall receive, that your joy be full. So ang sikreto na edire, na inindot ka edire nga grabe no. Kining nga ni Jesus, dako kining isyo.
kung gusto ka mo breakthrough sa imong kinabuhi, kinahanglan ato ning ilhon ang iyangan. Sabon ako, kung gusto tang mo breakthrough sa ato relationship sa Dios, kung gusto kang mo breakthrough sa ato relationship sa Dios, atong ilhon ang iyangan. Ngano man, ang sikreto sa atong Christian life, naa diha nakasalalay sa iyangan. Okay, nganong naa ang sikreto o gahom o authority? Nganong naa sa iyangan? Ah, pakitunta mo ha. Unsa gisulti niya sa Lord's Prayer, naingon siya, "Our Father which art in heaven, hallowed be thy name." Sabi ni saya pa, balaan ang imong ngalan. John 14:14, niingon siya, "If you ask anything in my name, I will do it." Akong buhaton. Or akong ihatag. "If you ask anything in my name, I will give it to you." John 16:24. Unsa gisulti? Kung mangayo ka, para makumplito ang imong kalipay, pangayo sa akong pangalan, pinaagi sa akong pangalan, para ang inyong kalipay makumplito. Okay? So karon, ang question diri, unsa man dai naa siyang pangan, nganong power man kay ini? Okay, pagsud sa atong mga evangelist, Christian evangelist ha, pagsulod nila sa India, balikon ako. Pagsulod sa atong mga Christian evangelist sa India, gi-challenge sila sa mga Hindu o mga Muslims. Ipakauwawan og mayo atong mga evangelist nga mga nagdaan atong bas mensahe dito, magipakauwawan. De, ang atong evangelist na challenge ba? Na challenge sila, niingon sila, "Okay, sige. Makaluwas man ka na si Muhammad. Makaluwas man po ka na si Buddha. Okay, pagdala mo dinig mga masakiton, tanang klaseng masakiton. Ampui in the name of Buddha, katong mga Buddhist na masakiton, ang katong mga Muslim, ampui pun in the name of Muhammad, kunya katong mga Hindu, ampui pun sa ngalan sa inyong Dios nga giampuan." So giampuan na in the name of Buddha, way na nga ayo. Giampuan in the name of Muhammad, way na nga ayo. Pag-ampo sa evangelist na to nga maayo ka, "In the name of the Lord Jesus Christ." Ayo. Sa dihan si James, si Peter o si John, ni Adto's Temple Beautiful sa Acts chapter 3. Pag adto nila, gisugat sila bakol, nagpakilimos. Ang gitubag ni James, Peter, ni John, yun sila, "Silver and gold have I none, but such as I have, give I thee." Unsay naan ako, King James ako pagkasulti ha, Old English. So ako ang plain lang ha, storya mo ni. "Unsay naan ako, akong ihatag nimo in the name of Jesus Christ, rise up and walk." Unsay nahitabos buta, as bakol. Tindog. Sige, sulti niya, "Silver and gold have I none." Acts chapter 3, "Silver and gold have I none, but such as I have, I will give it to you. In the name of the Lord Jesus Christ, rise up and walk." Lakaw. Mabitaw na, sa atong prayer, importante kayo nga ang ato yung pag-ampo sa atong Heavenly Father. Father, yun. "Father God, in the name of Jesus Christ." Butangi, jog sumpay. Ngano man? Naaman na ang sikrito. Kuha ko ninyo. Basic lang ha, na ang sikreto diha. Ngano man ni silang mga Christian churches, ay mo ampo magyud. Pero ang uban musugod og ampo, "Lord, Lord, Lord, ayaw ana. Ang imong address sa Dios, Heavenly Father God, Father God in the name of Jesus Christ." Ana gyud. You always address your prayer to your Heavenly Father in the name of Jesus Christ. Pero ang sikreto naa siyangan. Pero dili na formula. Sa ako nang gikaingon na, dili formula ang paglitok sa iyang pangalan. Kay gihimo mo po ng formula sa uban. Ah, ingon na ani, dahil ni. Lihans na nilang mga fortuner.
In Jesus name, ako ni. Lay hands lang dako ang balay. In Jesus name, ako ni. Adto na po sila sa, guys, ano? Kita sila mga Levi's nito. At lay hands ang balay. Sige, lay hands. In Jesus name, mga Levi's ko. After a few weeks, what mong ginahitabo? You don't know God's name. Why kalibutan sa name? You have to know that His name is, unsa man? Holy. Set apart. Walay kaparihas. Badbubong. Nabay kaparihas, badbubong, sibo kalibutan. Wapod. Denmark. Nabay kaparihas, Denmark, sibo kalibutan. Wapod. Brad Albert, susunyan. Nabay kaparihas. Lambaw na ang Diyos. Walay kaparihas. So, kung atuntunan ang Book of Acts, na yung nangumpiya diha, ang seven sons of Sheba. Seven sons of Sheba ha? Seven sons of Sheba. Kita sila mga buang, na nagpanuwayan ba? Ilag yung buang. Diyos, giingnan man sila sa buang. Oy, nakaila ko, oy, ni Paul og ni Jesus Christ. Kamo, wa ko kaila ninyo. O, di mo nalalim na mga ampu kag buang. Napagani buang amun ampuan na tunas ming lalilya nga. Ang ako mga kauban po, kaya nangahadlok mas buang, niingon pagani ang buang. Sige, dugangi pa nagmain yung place and worship. Tanaon, tanirog, kinsi, manglayas na to. Sa'yo lang ka, buang ni anak. Prisanusip, ang akong kaila to, 14 na naman, prisanusip, wala, prisanusip, harun mo na ako ng pisinsyas, ginoo. Pero ano matingala man ka? Ano matingala? Ano? Eh, di ba, kinir? Matingala ka. Ano kung ang man of God, take note ha, ano man, nga kung ang man of God, mauy mo gamit sa nga ni Jesus Christ, mo ipikto man. Mo ipikto. Na itubag. Na iresulta. Nga naman ang uban, wa may epekto. Again, naa ang sikrito sa ngan. Excuse me. Nakuha ko ninyo? Naa ang sikrito sa pangalan mo, nang gimension ni ni Jesus. Muna sikrito na ko, Our Father. Nasa ato pa siya, inibuampo siya sa man. Mulitok po siya, in Jesus name, nga siya mas si Jesus. Pero ang iyang itunluan, iyang mga disciples, ay ginan, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. So ang name is set apart, hallowed, balaan. Daghantag mga partners, nga ang ilang life, now take note ha, the word hallowed be thy name, another definition, holy, set apart, consecrated. Holy, set apart, consecrated is the name of God. Now taas-taas na nga level sa prayer ha, wala na ka mangayog butang ani. Pero ang sikrito, naas pangalan. Kay kanang uban nga gipatakdag umo, matud pa nila, kung ari kas kalibutan, paimnog lana. Sa ato away lana lana. Naatay mga partners. Naatay mga partners, mga igsoon, nga nag-flow sa spirit. Walay lana-lana, in the name of Jesus ra, isuka ng itlog. Isuka ng piso. Ah, nahitabos, kipatakdan, ayo. Yampuan lang. In the name of Jesus Christ, be delivered. Delivered. By the blood of Jesus Christ, be delivered. Be healed. Rise up and walk. In Jesus' name. Ikaw. Ang uban, mo ipikto, ang uban, di. Nga naman? Ang usa, wala kasabot.
sa iyang gilitok ang usa na kasabot. Unsa man na ining name. Mas pasan na to ha. Unsa man na ining pangalan. Name sa Hebrew is onuma. Name sa Greek, ano? Name sa Greek is onuma. Name sa, ang name sa Hebrew is shim. It means personality, character, nature, and authority. Tapos po na ko. Character, nature, and authority. Kinaiya, otoridad, personalidad, maunay nga. E daghan man ro naglalis. Adili na na nga ni Jesus Christ. Kanang word Jesus Christ, di na nga niya. Kay English na niya nga pangalan, ang original ginya nga, Yeshua Mashiach, o tinuod ba na? Original name niya sa Hebrew, Yeshua Mashiach. Name niya sa Greek, Jesus Christos. Jesus Christos. Pag-translate sa English, giduga nga J ni King James, nahimo na ang Jesus. Kinsay nag-in-English, ana? Si King James. Pero nga yun ana niya sa Greek, Jesus Christos. Nga niya sa Hebrew, Yeshua Mashiach. Muna akong giinan ako manghod. Ingko wala lagi na sa litra. Wala sa litra ang sekreto sa ngalan sa Dios. Naas kina iya. Kay bisag nahibaw pa ka sa saktong spelling, kung wala nimo ang kinaiya, otoridad o personalidad sa tag-iya sa ngalan, wa gyapon. So pagsulti o set apart, walay kaparihas sa iyang pangalan. His name is holy. His name is consecrated. His name is set apart. Ikuha ko ninyo. Amen. Hallowed be thy name. Now, aritas frequency. Maghisgot ang frequency sa radyo. Kung maghisgot ang frequency sa radyo, likon ako ha. Gusto ka maminaw sa AM, tune in ka sa AM. Kung gusto ka maminaw sa FM, mo tune in ka sa FM. Now, pangutana, kung nga ka sa AM, madungog ba nimo ang FM? Kung saan man nimo para makadungog ka sa mo tune in. Now, question, unsa may frequency sa ngayon sa Dios? Unsa may frequency sa Dios? Simple kayo yung frequency. Kung gusto ka maminaw sa FM, musod ka sa frequency sa FM. Kung musod ka sa frequency sa AM, musod ka sa frequency sa AM. So pagsuod mo sa frequency sa AM, madungog ni mong AM. Musuod ka sa frequency sa FM, madungog ni mong frequency sa FM. Karon, unsa man ang frequency sa Dios? Unsa ang name? Character, nature, authority, personality. Unsa man ang frequency? Iyang kinaiya. Musod ka sa iyang kinaiya. Hello? Makighiusa ka sa iyang kinaiya. Makighiusa ka sa iyang otoridad. Makighiusa ka sa iyang personalidad. Na dili na ka makitaan kung dili siya na nga naa sa suod ni mo. Ay, kuha ko ninyo mga izon. Hallowed be thy name. So kung musod ka sa iyang ngalan, nagpasabot na nga mi-tune in ka sa iyang kinaiya, mi-tune in ka sa iyang authority, mi-tune in ka sa iyang frequency. In that way, inimutanaw ang tao ni mo, makaingon sa sila nga ang imong kinabuhi, imong di-consecrate diha sa Ginoo.
Nakighiusa ka sa consecrated one, nakighiusa ka sa giset apart niya, nakighiusa ka sa balaan nga ngalan sa Dios. Kuno mga igsoon. Ano mayon ka ano maning ubalo ni tubaga? Sa basic nga mga pag-ampo gitubag. Pero mag-ampo ka sa iyang kamubuton, naglibog ka, mag-ampo ka nga material things naa. Pero mga bukat kaya nga decisions kinabuhi, di yun yung makuha nga naman. Huwag man ka magkikiusa sa iyong huna-huna. Nga nun yung English Jesus, not my will, but your perfect will be done. Not my will, but thy will be done. Not my emotions, but your emotions have to rule me, Father God. Not my mind, but your mind. Dili ako huna-huna, Ginoo, kun dili ang imong huna-huna. Hallowed be thy name. Dimension yun niya. Set apart ang imong pangalan. Nga naman, ang sikrito sa ako nang gikaingon sa tanang tubag sa pag-ampo, naas ang pangalan. Kung sige sulti Jesus, if you ask anything in my name, I will do it. Nga nung wala makumplito inyong joy, kaya wak man mo mangayo, you ask anything in my name so that your joy will be complete. John 16:24. Sabtan mo yung my soul. Amen. Now again, God's name, palikon ako, God's name is His nature and character. His nature and character, hello, His nature and character is spirit. Okay. God's nature is, unsa man? Omniscience, omnipresence, and omnipotence. Eternal, immortal, invisible. His attributes, love, grace, and mercy. So when Jesus said, hallowed be thy name, He meant that God's nature and character of being omniscient, omnipresent, and omnipotent is set apart and sanctified, the one and only. And there is none else. God, as love, mercy, and grace, means God is the only definition of what love, grace, and mercy is. Asa naman tong mga pag-umangko ng Kudas Naplin? Nangawa lagi. Kada sugod na, pero kada taod-taod, mawagtang kapila na nahitabo. Patawag ko na sila. God as love, grace and mercy means God is the only definition of what love, grace and mercy is. So balikon ako, God's nature is omnipotent, omniscient and omnipresent. What do you mean by omnipotent? All power. Walay laing kahom. Di na lalim. All power. Walay laing kahom. Pero inigtanaw ni mo aning kalibutan na, daghan kaing kahom. Gamhanan si mayor, gamhanan si police, gamhanan si drug lord, gamhanan bisag asa na ikahom. Bisan ang tapat ni mo sa be higher, na igahom. Nga naman, bahong king ilok. Di gyud lalim mga igsoon, kumusakay ka be higher, nga ang imong tapad bitaw. Portim baho ang ilok niya, mga anak, pag-isip mong kilit. Sus, Ginoo. Tabang ito ang Father God, nga makarealize ko, nga usara igahom. Kaya nahadlo ko sa kong tapad, nga yung laway mutulo sa kong baga. Sus, grabe naman yung taon, Ginoo, hallelujah. So, agilang kumidya, no? But we have to realize that there is only one power. We have to realize also that God's mind is omniscient. What do you mean by omniscient? He knows everything. He knows everything. What do you mean by omnipresent? Naa siya sa tanang dapit. Kana pong naasas tanang dapit, kinahanglan yung tang makamata anak. Nga naman, kay kita, napunok na sa tuo-tuo. Unya, dali kitang malisang. Kuha ko ninyo. Napuno sa tuo-tuo. Muna, mga igsoon, God's nature is, unsa man, omnipotent. Unsa man ang omnipotent? All-powerful. Omniscient. Unsa man ang omniscient? All-knowing. He knows everything. Unsa man ang omnipresent? He is everywhere. Take note, ha? He is everywhere. Ang problema lang, we do not realize
that God is omnipresent. Wa ka kasabot nga kasabot mangani ka, wa pa ka makaamgo nga kasabot mangani ka, wa pa modot sa imong kasing-kasing nga ang Dios omnipresent. Kay pag-agi ni Musdan tunga sa gabi eh, dito sa bukid, kunya gipatungan kag mga mangga o akasya, sa diyang giuyog na sa agta ang mangga o ang akasya, ang imong linakwa, nag-ana-ana na ang imong tuhod ni mo. Porti ng kuruga sa imong tuhod, ganiingon ka, agta! In Jesus' name, Elias mo! Kunya, ikay ni Dagan. Akong pagkutana, nakasabot ba kag one power? Wala, huwag ka kasabot one power. Nalisan mo ka. Ano man? Masa may pananaw ni mo sa agta? Kamahanan. Moto ni Dagan ka. Kaya mong pananaw sa agta, kamahanan man. Nakuha mo niyo mga igsoon. Musod kag balay, natawaan. Nalibaw tayo mong balhibo. Nagkurug-kurug na kag-rebuk. Panway. In Jesus' name, layas mo. Kana, nakasabot ng one power. Wala. Kana, nakasabot ng omnipresent. Wala po. Labos na nan. Nakasabot na. Nag-ipuyang basa sa Diyos. Wala po. Kaya kung nakasabot ka, nag-ipuyang ka sa Diyos, hoy mga panuwaya mo, ay kung ninyong hadlo ka, ang Diyos na sa sod na ako. Kamoy panagan, tanawan niyo ako naong. Kaya muna yung bugaw sa panuway. Gusto mo mahibaw ang asa ang bugaw sa panuway? Panamin mo. Kanang naong ngayon mo nakitaan sa amin, muna yung bugaw sa panuway. Ang hadlo. Once we know God's name, makabaton kag solid foundation. Solid. Take note, ha? Makabaton kag solid foundation of God's nature, God's authority. Once we understand God is omnipotent, omniscient, and omnipresent, masabtan ganina nimo. Mudot ganina sa imong kinasuluran. Wag yung kay angay ang kahadlukan. Nga naman nga ang kasagaran pag-ampo, wak man tubaga. Musi, kisuntis Bible. Next, ako nga nihatag yung scripture. Di na lang ko nihatag ninyo. Di na lang ko haron. Di tamhot ng oras. Ang tubag ko niya, prayer of faith. Dili, prayer of fear. Unsa man ang prayer of faith. Now, how do we define faith? Faith is understanding. So when you understand the one, kung nakaila ka sa imong giampuan, kinsa na siya, nakaila po ka sa imong kaugalingon. Kung nakaila ka sa imong kaugalingon, mahibaw po ka unsaon pag-ampo. Prayer of fear, di na tubagon. Katong klases pag-ampo, unsaon itong klases pag-ampo? Lupig lang mo atong bagong na born again. Kaya di mag-isa kibaw ang ampo. Nga kay bagsik ay sila, di yun mahadlok. Pag-uyog na sa agta, siya tuog agta. Di kong tuog agta, kiningos, pastor, di kong tuog karunggip. Di mag-isig, naanad, lagi yun siya sa iyang kinabuhi sa kalibutan ba, nga di yun ipakita, bitaw, nga nahadlog siya, usahay kini pagkaisog, gamit ka ini. Kung imo ni i-convert niya sa Ginoo, gamit ka ini, di kong mahadlog ka ini. Karunggip, wak man sa ilain na hinumduman ng ampo. Ang kini naman yun, pag-ampo ko yan, hinumduman, kini, laging bago pala ginabunagin. Uyog na sa agta, alam, uyog na. Di ko ito ang agta. Father God, salamat sa pagkaon. Agdayas ang agta, oy. Agdayas ang agta. Naganda ka, unong malitaan niya. Kung ano ninyo, usay, kining pagkaisog, bitaw, no? Muna siya, bitaw, no? Gana, bitaw, kung ang imong pagkaisog, ba imong ilugar o sakto, das pulong sa Ginoo, kapit, eh, na? Kumutindog ka that God is all power. So pasabot mo nang mutindog ka sa God all power, pasabot na mo imog yung pretison mo wag kay kahadlukan. Di ka mahadlok kung huba, di ka mahadlok kung kubin, di ka mahadlok. Nagilngi kay Diris Amua, Diris silingan mo, di lang ako i-mention kinsa. Bodyguard na siya, pero di lang ko musulting kinsa. Bodyguard, kaming antok, dinggit, kung tao, isog ka istanan. Di kadlukan yun.
Pero mo, kibaw, sarang mo, kibaw mo, sarang yung kadlungan, ilaga. Ilagag bitin, basta makadungog na sa bitin o ilaga, higit na sa musuod siyang bay. Grabe naman, anak ko, may gagman, grabe, ninyo, baksik, ay nista na nito, ano, yung mga anak niya, kulatado, kaya tanan niya, daghan siya, di kulata, daghan sa niya siya, di, ano po, daghan siya, di patay siguro, sa pagkaroon, ilaga, rekontra, oh. Bitin, hadlok man. So, kini mo pagkaiso, muni gusto siya, huwag kay kadlukan, di ka mahadlok o kawadpon, di ka mahadlok o kalisod, di ka mahadlok o limitasyon, di ka mahadlok sa sakit, di ka mahadlok sa COVID, di sa ka mahadlok sa vaccine, di ka mahadlok sa, o saman, tanang klaseng kahadlok, ayaw kahadlok, kaya nga naman sa Jesus Bible, kung na kay kahadlok, may labot na silot. Pero sa Jesus Bible, perfect love, casteth away all fears. Perfect love, casteth away all fears. Again, balik ko na ko, God's nature is omnipotent. All power. God's nature is omniscient. All knowing. God's nature is omnipresent. Naa siya sa tanang dapi. So when you pray, ay pagsingit-sangit, Ginoo, asa ka, Ginoo. Naa na sa sumunod. In fact, kung nahibaw ka, na nahibaw na siya sa tanan, dili na ganin na yung misil pa isulti. Kung nahibaw ka, nagamhanan siya, o niya naas sa tanan dapit, ang imong pag-ampo, mo na lang din. Amahan, salamat sa imong pagtagbo sa tanan na kong paginahanglan. Mas nakakita ka kung sa iyong ikinahanglan. Salamat kayo sa tanang maayong butang na yung nihatag sa tuwa. Gamhanan ang imong ngalan. Gamhanan ang imong ngalan, ang imong ngalan, gamhanan ang imong ngalan, balaan. Ang sikrito naa sa iyahang pangalan. Samtan niyo may zone. So God's, balikon na ko, God's omniscience or God's nature is omniscient. Being hallowed means God's mind is the only mind and intelligence and no other. That God is omnipresent and hallowed means He is the only one presence, no other than that God is omnipotent. So when being hallowed means He is the only power, all power, only mind, only presence. So, kung tinuod yung kang nangita sa Ginoo, una kung yung uno, a true seeker of God will always seek ways to attain the mind of Christ, and the mind of Christ is the consciousness that realizes God as the only one life, one mind, one presence, and one power, and there is none else. What na ilain? Kung tinuod yung kang nangita sa Ginoo, kung tinuod yung kang nangita sa Dios, pinaagi ni Kristo, wag yung kailaing panganduyon kung dili kausapan. Balikon ako, wala kailaing panganduyon kung dili kausapan. Once we experience transformation, unsa gisulti na ko before, a mortal human being is not under the laws of God. Wala mailawm sa balaod sa Dios ang tao nga mortal. Kinsa may nailawm sa balaod sa Dios ang anak sa Dios. So when you seek God, you activate another law deep within. And that is the law of the spirit of life in Christ Jesus na naa sa sod nato. Amen. So once you activated that life by seeking God, you become one with God's mind, you become one with God's emotion, you become one with God's will. Now karon, when we seek God, we start to understand that God is omnipotent, omniscient, and omnipresent. We establish ourselves in God's nature. Imong na-establisar ang imong kaugalingon, pinagis grasya sa Dios, diha sa iyang kinaiya. Nagtindog ka na, diha sa iyang kinaiya. Nagtindog ka na, diha sa iyang authority. Nagtindog ka na, diha sa iyang personality. Ngayon, tanaw sa panuway ni mo, dili na ikaw ang makitan sa kalisod, kalisdanan, sakit, o panuway. Tanaw niya ni mo ang iyang makitan si Kristo na. Amen. Si Kristo na, iyang makitan. Kuha ko niyo may son. Amen, amen. Once si Kristo na ang makitanda si mo, bisag kung saan ay mo'y ampos amahan, tubago na sa amahan. Ano man?
Ang imong pong giampo, ang interes man sa Dios, wa na man ka magampo og mga butang para matagbaw ang imong unod. Ako ninyo. Always remember to pray to our Heavenly Father in the name of Father God in Jesus' name. Huwag mo kabantay. Huwag ko. Muampo ko, Father God in Jesus' name. Naam na siya'y punto. Huwag naam na siya'y sikrito na nagpaluyo, anak. Pero ang paglitok lapon, anak, kung wala na giubanan sa kinaiya, otoridad o personalidad ni Kristo, wala gihapon na epekto. So, nakuha ko ninyo? So, in other words, balik ko na ko, a true seeker of God will endeavor to attain the mind of Christ, and the mind of Christ is the consciousness that realizes the nature, the character, and the personality of God. So, kung masabta na nato, no? Kana siya mo na itaas-taas ng pag-ampo, kayo are not seeking for material things na. Ang imong gisik, usaban yun sa imuha. Wa na sad ka mangita sa Dios diha. Kung dili nanuktok na ka. Ano man, gusto kang musulod sa purtahan, kay gusto kang makihiusa niya. Lahit man tong nangita. Kay sa dihang nangita ka, nakakita ka, nakitaan mo, lipay kay ka. Pero wa pa ka mahimong usa sa imong nakitaan. Nakuha ko ninyo? Wala pa ka mahimong usa sa imong nakitaan. Pero sa dihang nanuktok kag maayo, nisulod ka sa purtahan. Di naman ka makitaan, ang purtahan naman lang. Nga naman, kay nakihiusa na ka dito sa sulod. So, spiritual prayer, mauna siya itawag na ko spiritual prayer. A spiritual prayer will always change us. Halikon ako. A spiritual prayer will always change us. Sa life ni Jesus, kana nga klasis pag-ampo, nahimo ng way of life niya, nahimo ng state of being niya, that continuously, unceasingly, always, all, or most of the time, makes the effort to realize and behold God and the one and only life of every man and everything created. So, kung makihiusa ka niya, masabta na to iyang kinaiya. Masabta na to iyang delegated authority. Usbon ako, unsa ni nga ang Ginoo? Character, nature, authority. Aritas authority. Kanang pulis, dako ng katungdanan, dako ng responsibilidad. Tagaan ng armas. Kanang army, dako sa nagkatungdanan, gitagaan ng armas. Question, pag musod kag pulis, tagaan makag armas diritso? O dili, o di pwede tagaan kag armas diritso. Ano man? Pataka palang kag pamusil diha? So, ibuhaton nila pag musod ka pulis. Trainon ka, para unsa man? Para ma-wipe out, matangtang imo civilian mentality. Tangtangon imo civilian mentality. Burahon ang imo civilian mentality. Disiplinahon ka, trainon ka, tudluan ka. Ganun man? Trainon ka, tudluan ka, disiplinahon ka. Disiplinahon ka, disiplinahon ka. Ganun man? Para angayan ka, para worthy ka, para responsable ka sa authority nga ihatag sa imo. So kini atong kalisod nga giagian, training ni. Dili na nimo kahintang. Usbon ako. Dili na nimo kahintang. Mura ra bitaw ka, kanang bitaw mo adto ka kul pag papatraining ka pulis, madatong mapobre. Inexhort ninyo dito sa eskwelahan inexhort ninyo dito pagkadawat nimo pulis, madato og mapobre. Magmatag yun mo ka last race ka now. Mo jogging yun mo tanan, madatog mapubre. Panahosting kamang, kamang yun mo, madatog mapubre. Trainon yun mo, madatog po. Mao ba na inyong kahimtang? Dili oi, inigmuli mo sa inyong tagsatag sa kapalay, lain-lain mo kahimtang, hayahay mo. Pero nga nung i-train man mo? Kaya na'y plano ang gobyerno. Matagaan mong responsibilidad, tagaan mong authority. Sa Ginoo maurang ihapon. Katong ing-ingan, di yun to tagaag authority, di to tagaag wisdom, di to tagaag discernment, di yun to maka-access sa gahom sa Espiritu Santo. Kay ing-ingan man, talawan man kay training. So kining naitabo sa itong kinabuhi ron, part ni sa itong training. Amen.
so that we can access God's wisdom, God's authority, God's presence, manifested presence, so that we can access God's authority. Ay, likramos mo na yan. Masalamating Ginoo. Kay giproseso ta sa Dios para makailata sa iyahang ngalan. Revelation 14, ang tanang tinawag niya, angan sa ilang amahan, gisuwat sa ilang agtang. Salamat sa Ginoo mga igsoon, kaya ang uban nila gisugda nagmura ang karaangan. Gisugda na pagsuwat sa Dios na atong langit ng amahan, ang pangalan sa iyang anak, dinistag sa tagsar ito ka mga agtang. Ano man, kung nasuwat na angan sa Dios atong agtang, ang makita sa ito ang mga igsoon, si Kristo na. Hallowed be thy name. Sabtan mo ito mga igsoon. Amen, amen. So, another thing is, baliktas perception nga akong lesson sa inyo, adukay na. When we seek God, imong pangitaon ng Dios eh. Balik ko na ko, kung imong pangitaon ng Dios, natural, literal kapag kasturya, di, ganaan mo makitaan, espiritu ko ng Dios. Kuha ko niyo mga isoon. Hindi mo makita ni Espiritu mo na Diyos. So, since agisko tag three stages of prayer, ang first stage is asking and receiving, second stage is seeking and finding, third stage is knocking and manukto ka, problem ka, sa seeking and finding a stage. Klaro-klaro lang, pinulusok mo kapag ka-istorya. Kung saan mo niyong pagpangita sa Diyos, hindi makitaan. Kung saan mo niyong pagpangita sa iyang ginarian, hindi mo na makitaan. Pero ang isulti sa Bible, na ang ginarian sa Diyos nasa sud. So, atong pangitaon sa suod na to, isulti po sa Bible, we have to seek God. Yang Diyos, Espiritu, di mo na ni mo makitaan. Di ba? Di ba ni mo makitaan ang Espiritu sa Diyos? Unsao man na to, nga makitaan na to ang Diyos. Kaya nangita ka magkata. Ngayon, ni makitaan na ni mo, tuktokon, pag yun mo, asan ka magtukto? Christ is the door na imuntuktukon. Si Kristo ang purtahan. Asa mo po ng purtahan? Nasa sud. Unsa man ni Christ, the anointing, the power of the Holy Spirit. Wala nis gawas na ni sa sud. Hindi ni mo makita ng Diyos, kay Espiritu man. Question, makitaan ba ni mong hangin? Dili, pero baigo ang kahoy sa hangin, makahibaw ka nga na'y hangin. Nga naman, niuyong pa ng dahon. Wala mo niyong isawan. So, masabot na God is God's nature, character, and authority is spiritual. Kung makita ni mo ang gugma, pagpaubos, pasinsya, pailob, ang tanang bunga sa Espiritu, kung makita ni mo ang bunga sa Espiritu, nakita ni mo ang Diyos. Paunin niyo mga isoon. Kung nakapasinsya ka, dili na ikaw ang Diyos na. Kung nakahigugma ka, dili na ikaw ang Diyos na. Kung nakapaubos ka, dili na ikaw ang Diyos na. Moto ni Ingos Jesus Christ, ingman siya sa batanon, good master. Saan mo na ako, magkapatun kong kinabuhin na yun. Una pa rin ang statement, gisumpo na siya ni Kristo, gingnan siya ni Kristo. Walay laing maayo, aning kalibutan na, ang Diyos ra. Masabot na ito. Walay laing maayo, ang Diyos ra. Ang pasabot ni Jesus, ana? Ang pasabot ni Jesus, only. All the goodness that you have seen in me, does not belong to me, it's God. So, when we seek God deeper, and when we discover God sa imong kinasuluran, usap ka, you start to know God's name. Ang tao nga nausab, take note ha, ang tao nga nausab, nagtindog na sa pangan sa Dios, nagtindog na sa kinaiya, personalidad, o otoridad. Sa gawas, initanaw na to niya, nausab siya.
Nga naman, na-discoverihan niya ang Dios sa suod niya. Now, karon, sa imuha, imo na-discoverihan. How about sa uban? Kung dili ka kakita sa Dios nga naas imong paris, nga naas imong anak, nga naas imong silingan, nga naas imong palibot, nga naas sa imong anak, kung di nimo makit-an ang Dios sa ilang kinabuhi, wa pa ka kaila siya nga. Wa pa ka kaila. Kaya imo nakit-an ang imo pa mga anak padlungon. Kuha ko niyo mga izon. Pero nakita ni mong Dios imong paris, ang imong respeto niya, taas kayo. Nga naman, because you have seen God. Why can't we see God when I look at my wife, husband, father, mother, sister, brother, neighbor, friend, or enemy? I only see the good and evil ones. When I look at the things around me, I can only see death, decay, sickness, poverty, destruction. And I do not know where God is. Nga naman, nga di na ko makita ng Dios. Tubag. Matthew 5:8, ang imong kasing-kasing dili pure. Unsa gisulti sa Matthew chapter 5 verse 8? Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mo-go through pa ka og process nga gitawag nato purification. Ang kanang imong gi-go through ron, gi-purify ang utok nimo nga sibilyan. Ang imong utok nga sibilyan gipurga na dito sa training nimo nga unom ka buwan. Para inigawas nimo sa kampo ang imong mindset. Ang imong mindset, ang imong sinultihan, ang imong lihok, pulis. Gipurambot sa Ginoo ang atong karnality para ang imong utok, sinultian, lihok, experiences, usa ka lihok, usa ka mindset sa anak sa Dios. Monay purpose nganong i-purify ka. Monay purpose nganong gitrain ta. Para unsa man, ma-purify atong kinasuluran para makita nato ang Dios bisag asa ta mo adto. Kaya kung makita ni mo ang Diyos, bisag asa ka mo adto, you start to understand that God's name is hallowed. You start to position yourself in God's name, you become one with God's name. Nga naman, kaya ang iyang ngalan, nasuwat na sa imong antang. Purified, di-purify ka. Ikuha ko niyo mga iso, nasabtan ninyo. So pasalamatan nato Dios sa tanan nato kalisod nga gigotros kinabuhi. Pasalamatan nato siya magikramo ngano man once ma-establish kasi ang pangan makahuman ka sa training unom ka buwan tagaan makagpusil. Unsa may pusil nato? Wisdom, authority, unsa pa? Presence of the Holy Spirit, manifested presence of the Holy Spirit. Kana lang, wala ko ilaing ipangandoy pa mga igsoon, kung dili kining presensya sa Dios mag-uban ni mo. Kaya kung naala na, nag-uban sa imo ha, tanan ni mong gikinahanglan sa kinabuhi, sulbad gina. Sulbad gina. Mangayo ka dili, magpakilimus ka dibod, pero hayahay imo lifestyle. Oh, para sa tunay ni Adlaw, kung abot ko dito sa Cebu, wala may kaya kong kaon. Pirmi lang mabilin si mami na ko dili, huwag ako mga kaon. Ako mga pagkubangko, mabilin lang sila pirmi. Ako, lupad ko dito, kaon ko, lamig ko kaon. Uli ko, ingon taon ako inahan. Unsa may mong gikaon dito, Bing? Ako, oh, syempre, lamig kayo. Kaya, kukus Ginoo. Ala, kukus Ginoo. Ikaw, kaya, sige magkagtanaw TV di ha? Ala, tanaw TV. Ay, kusang huka, kaya mamalandong ko diri. Kaya di ko pwede mong kumpiyansa. Kaya Diyos akong amo. Mamalandong ko. So, inala itong kinabuhi ba? Ayaw yung lugak. Ano man? Mulugak gani ka, malas-malasun ka. Ang army, pag humansa, unong kabuhan, ay schooling, pag yun, para unsa man, para scout ranger. O pag human scout ranger, experiences combat, tulo-tuli magkatuhin, pag human, apply na po para PSG. Tungig ka. Kita niyo mga zone? Na training oi. Dili basta-basta ang Ginoo mo hatag og armas nimo unsa atong armas ngan sa iyang anak. Ngano mo to uban? Ini pag-rebuke. Oi, kamo mga panawaya mo, pamahawa mo. Sige, sultis panaway. Oi, nakaila kong Pablo, nakaila po kong Jesus. Wa ko kaila ninyo pamahawa mo. Napay usa ka gipanawayan ba? Girebuke o usa ka pastor? Wise kayong panuway, niingon ang panuway.
De ko mo to oni mo kay wa ka kapasting og 40 ka adlaw. Bawa ka kung sige buhat, pastor. Pare. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga nakapuasa og 40 ka adlaw, gihinginlan ko ikaw. Layas karon dayon, layas. Ulian. Maldito na paduoy. Ha? Maldito na. Ang tuhuan na anak. Katurang na kaila sa ngalan sa Dios. Nakuha ko niyo? Katurang na kaila sa ngalan sa Dios. Katurang na tindog sa pangalan sa Dios. Mahal na yan tuhuan. Nakuha ko niyo yun, John? Amen. Tindog na, tapos magtapos.